Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ako yung Ikaw misi, kaya mo Arias, pili na may prinda, Branzo yun. Ay, pangutan na, dili nila ko'y prinda kay wala ko'y artist mong dagway. Layas dito. So huy, ato kaning sabutan o kanang lao nga kasabutan ba? Kung sa giangay na itong buhato na nila. Ay mo kon. Ato magpatabang ta. Oh. Hala kita na. May mo tabang. Oo. Mao ba? Oo. Jikas na siya. Taray. Taray, di ta maglangan. Di mo ba? Di man ni manabang ni sila. Dili. Wa gay mo kay bawa sa mong plano, moingon day mo. Underestimate day mo na mo. Don't judge the book Tama mo. by its cover. Wala po na digilon nyo. Ato na pong Glock 9, uy. Sino kagbalik ang digilon nyo? Si Glock 9 na po. Nabang mo? Wala po. O yun. Ilan yun. Uy, ya. Taray, ato na may. Ato na mimi siya. Hindi may dugay, kinalangan namin. Sige na, ay na pag si Panangin, layas na Sige, mo. og naamang ganay mo plan B or lain ninyong choice. Ina naman. Pangita mo kay kami po diri naghuna-huna po mi diri, sige, nagsipok na nemo. Lagi. Ato kami misi. Lagi. Sa buwag diha, uy. Kahamis ba na akong panit niyo lang abugan anang kuana nang nipa. Wa ba ni tatsa. Sus Ginoo ko alagang bikibelo ni. Ula na bikibi anig ni-retouch mo ning naugdaw ning panit. Daingon lang ni kubot uling. Ay. Bitaw bisi ato balik-balikan man ang kunot man ipayukan nina. Ha? Wa ka nakoy plano ay di ba naman kay mga gip ka nang gipanguran nimo ba ani? Unsa man po? Minalimtan. Unsa man po? Wa gyud mo na ang maayo di ha. Kamu ba donisyon mo daan? Umuy po. Kami man magplano sa amo, pagplano mo inyo. Napuhay ni. Uy, unsa may plano niyo sulti? Kami rin nahibaw. Kamo lang po nasayo sa inyong plano. Manaygon ta dot. What is your plan? What is your plan? Ay, ato ako. About nasuyon. Manaygon ta. Saan mo pa manaygon? Atong kita ato ihatag isuyon. Oh, may plano. Ay pa. Naibo. Ato na ruru. Pa-practice ta. Ruru. Si pag-practice mo. Kay dancer kita gusto ng mga daan. Oh, Wa ruru. ko'y problema. Nga ikaw miss A. Andam ni Daan. Ikaw ni bahala sa Sige, ibadan mo. dancer lang, Miss E. Oh. Bakantahon tani. Nindot ako na sa dito boy. Lamin misalot sa Cebu. Sige, sample. Tinuod na nindot nagtinuod. Sampol. Hoy, yabag kay ni nang luwa nya pinyo ni bakantahon. Lamin misalot sana. Ilom dia. Oy, kana yung soyon na katong topic ha. Wa katong. na mag-topic kong live. katong. Soyon, sige pangita diha. Katong hot stop nimo ba? Sida, ay sige, hoy. Ang imong shower curtain nga sinina ayo ipaduol na ng mantel. Dire. Kung gamit mo yung trapal sa misa kanya miss A. Sige na po ani. Oy, dai. Something's fishing ni Hala dai. miss A. Oh. Namo ana oh. Ang trapal mi sa siya rin sa siya. Imo ba nagkuha Oy, Hoy, shom ni nako sa Bangtan Park, ay sa please. reflector ba na sa shooting? Balik ko niya. Sige, uy, atong balik-balik ka.
Kining. Uy, di ba may Ikaw kauman manta ang ka. among plano, Katong- uy? Siya. Ha? Missy, naa may challenge karon Oh. para makakita ta. Oh, kita. Na uso man social media. May challenge, uy. Na ay bago karon sa TikTok gani nga TikTok, challenge. challenge. Bakit nga ba mahal Kada! kita? Nagkakita ka Kahit na! di pinapansin ang damdamin ko. Kada imong katahon. Ako lang laman Sige. sa'yo. Oo, ano ka Kibaw ka Kibaw. na. Ali, barog. Ayan lagi ko pila-pila na. Hoy, sundon ta today. Okay, Ikaw sunda, to sunda. ni Si kanta. Malaysiana na pasayawan. Ayaw, Kaya ayaw. makatabang May mo. dancer na nagkanta. Kita Uy, ang ano video. makatabang mo kay Kami Kala? may gitarista. Kami may gitarista ba? Kanta ron. bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin mo. Abo Dera, ikaw na lang. Dili, ikaw bagay anak eh. Ayaw ko karon. Mana po ni ay. Nana po ng sinayawan nga naingulag bakasis Cordoba. Hoy, basta ha. Isakot kong cup idol. Ano plano para ni Soyon? Malay ko lang ta. Nayo ta. Ato ta Roro. Bitaw huy. Roro. Magstorya na tayo tinarong ba? Oh. Ato gini pagtaag paagi in taong Ginoo ko. Uy kay Kukot kita si Soyon. Kamu makakita gani ka. nakita lagi taon mi. Iyang nan, unsay man Ang naw? naw in taon nagkunhod in taon nagano in taon. Unya. Kung ano magkadong so yun. Sus madag ito nagsulti ni siya siyang problema Gamay na naman na yun. problema ha ba basta magtinabang nga ito. Luyang Miss E. Oy. Nagpamugot-mugot po ni si Suyon mo pa eh. Ang naong bisag malipayon. Ay, Soyon. Naingulag kuran. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Hindi si Soyon Miss E. Una. Tabangan dyan na to Miss E. Kasi pa, pang-recruit na mo. Kasi Problema yung suyon, sa'yo sayon ra panahon. kana. Oh. Suyon, sayon ra kayo. Asa may mga pan katawa to? Katawanan to? Kadawi. Nya, basta mo na to ha. Basta. Basta. Mao lagi. Ha? Palayo na sa sawir ko. Ay na mong balik ha, ay na mong balik. Ay na mong balik dire sa mukha. Sus! Hoy! Kakalmara gud nimo diha, kakalmara gud nimo diha, sir. Mga asa. Wala lagi mga bata lagi. Ay kung ingna ikaw na sa nagluwas-luwas imo kagalingon nimo diha. Wan, ang mga bata, ito, nanglaag, nanuroy. Nanuroy? Oh, Ni ikaw rin nagkaon ni ay. lagi. Ikaw, ganagaw. Nangagda pa ka. Oh. Kunya basi ka ng kwarta ngay mo gasto. Kwarta na sila sa barangay ha. Tagak na nuno. Ay, sapak mo. Saba. Ano mo saba? Nga nakuyak pa na na pag kwarta nga nagasto nimo na tumiagi adlaw. Oo. Saba kun man mauwa man ka. Balwan mo na. Wayran karon. Kasulo-sulo na kagkaon ug imo ha. Ang lagi, ako itong pabuta ng mga bata. Ito, nanglaag mo mga bata. Nauna niya. Ikaw, ganagaw. Di ko. Kaya di basi kwarta na sa barangay di ko. Ikaw ka sa barangay, boy. Puro ka barangay. Mao na diha ikaw pagkaron sa imong pagkatao ha. Aro. Yahay ka kasi ka ng snack dia. Mga bata dito walay snack ikaw rin Lalo mo na, oy, duwa ka pa naman na. Sa drinks. Kap, idol. Uy! Uy! Nang... Gusta? Ay man. Uy! Ano ito ba? Nang... Uy! Gusta ba? Okay ra. Ikaw, kumusta? Oh, okay. Okay ra. Kaya, kapitan na ning kaning nga barangay. Dugay na Tama. ko na magkita eh. Lagi. Dugay na kita na magkita. Mga... Siguro, mga 20 na katuloy no. Ano yun? Okay, no, mga 2,000 ba ito? Uy, ako din asawa si Isyat. Ako Hi. asawa si Isyat.
Liko na ganun. Ikaw, ni. Sa Gargord. Hi, Lele. Nice to meet you. Imo ning Ako anak. na anak. Ay, mo ni anak. Hi. Abi na ko imong bodyguard. Ikaw. Ay. Ya, unsay ato lang bay Lisano. Ngayon, maningil ko. Sabay. Maningil ko. Maningil ka. Pila ganito. 7,000 doon. Ha? 7,000. 7,000. Uy, nabayran mo. Ako. Gusto niyo. Oh. Bayar na lang. Oh. Nabayran na tulak ng 5,000. 2,000 na lang. No. Ako, nabayaran naman dito, no? Oh. Alam. Ato lang kwan ba yun? Ito. Oh. Ay, susama. Tago. Tago. Tago na mo kaya ako asawa. Tama siya ko. Kita na ko asawa. Yan. Nya. Ato lang ka. Ya. Nya. Murag yung imo. Kita naman si imong asawa eh. Kita na si mama. Oh, sige. Salamat kayo. Oh, sige. Sige, bay. Salamat kayo, bay. Oh, sige, Lisano. Unsa man to? Unsa man to? Murag duna kay gidunor. Unsa man to? Ay, ang akong utang. Akong gibayaran. Ha? Unsa? Duna kay utang? Oh, kwarta na putos barangay. 20 katuig na lang ko wamakwan. Huwag ako mabayri. Unswa? Kwarta na sa barangay imong gibayad atong tawana. Kapag kaula utang ba yan nimo eh? Ngano man to? Unsa to utanga? Na sukal to? Napildi na sa ka sa sukal sa buwak? Ay sa una rato, 20 na katuig ang nilabay. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Nya, karon taon ako pagbayad. Nawaman siya. O lagi. Nakaroon naman ito nga. O lagi niya. Unsaon man ani mo ron? Unsaon man ani mo ron? Ang kwarta na sa barangay imo na sang gigamit. Unsaon mo pagbayad na sa nimo ana? Ay, bayran lang ito nako. Bayran ko nako sa unurandom nako. Iya, honoraryo kasali ka sa honoraryo. Saan man ani mo ron? Pagpangita jud paagi atubang. Pangitai jud nagpaagi nga makabayad ka anang gigamit nimong kwarta sa barangay. Pangitai jud nagpaagi kasabot ka. O lagi, palitan lagi na nako. Pangitaan jud na. Ayaw jud pagsuay no. Hindi ko gusto mabalik ko. Na, patay jud ka na. Ay jud pagkukuan ako ha. Paglabad-labad nun jud ka sa akong ala. Oh, ako man to paninglo sa soyon. Nato utang nako si Timil. Si Timil karon. O yasa. Aray, sige. O lagi. Okay, sayo. Sayo. Skiri. Energy! Scary, oy. Wow, sa Louis. Ikaw, Ashley. Sayo, Zad. Energy! Scary. Balik na ni. Mana? Kailangan 1 million likes na. Oh, 1 million dapat likes. daghan na, ha? Kaya to target 1 million likes. Ay, ba? 1 million viewers. Paraan naman ni, uy. Scary. Drop na sa kay. Kuan. Stop. Walay sigdan. Okay. Oh, nako. Oh, ha? Wala kita kabalo, ho? Nawagtang man. Adara di ay. Wa man Fresh. kung sa man siya. Ito May sa plus. sigdan. Dara. Mi. Ge. Ay, plus. Uy. Ge. Ano ka? Minus na lang. Minus. Fire. Minus na lang. Ge, Minus. sayo na balik. Nay, minus din. Oh, Balik ko na to. Di sayo. na plus. Ayaw na lang, gipangita na. Ge. Gina. Ayaw na pangita, lain na lang. Adray. Ge, ngano? Tara ay, taas na kaayong minutes. Sige. Sige, go. Dara.
Dali, sige. Nagtapok pa tayo malang tagsusuoy. Fire! Ge. Dali na. Lain na po position, lain na po position Yun nila. pa dyan. So, ate. Ayaw na si pamili good. Mao gapo di magkunay masin good. Pinakanindot pinagipili. Hala, uy. Dalag na kay langay. Uy, Ay, Uncle! Taysa. Oh. Kadaghan ko na ko mga bisita ni. Paabot pa mi ninyo, Uncle God. Mura mag-children's party pa? Uncle, di na may nagtambay sa inyo, ha? Kay nindot na kay nindot na kay please. Nagsugod na. Iya sa ha? Uncle, di na may nagtambay sa inyo, ha? Kay nindot inyong please. Dako kayong hawan. Dahil mga Bermuda, dako kay sa tanan. Man, napadyo mga bangko. Nay Bermuda, nay kanding. Oh, nakandin. Uy, tiyo. Ako ka nang tiyo. Nakachulin ba? Mura pa tiyo. Kanding siya, unsa man siya? Baboy. Aw. Oy, ako diyan pa nang pagmangkon. Oh, tiyo. Abi ako nga rin mo katambay ba kay daghan kay glawog diri ba? Aw. Dili sa ayo sa anagaw. Nagtuo sa taong ka nahayop na lang migaw. Ayo anagaw ba na? Mudayon sa ako. Diha lang mo ha. Ay lang mo panulod. Ha? Kay mahurot niya among bahaw ha. Ay, Uncle, unsa na niyang gidamarag? Ice cream. Gikan sa nasa kusina dito ko ganiha. Ay, salamat na! Dala mo ang panulod ha. Oy, nawa ra ba inyong dialogue ha? Nawa na bitaw mi dialog. Oh. Di ba? Sa tinong dialog kuan. Ika. Ninyo, okay na. So ako. Na kay dialog. Kanya ka. Magugol. Dili ako Tiyo, balik mo na mo tiyo. Wala. Unsa may toyo? Unsa may toyo? Napa Asa magkay di ba dialog naman tiyo. kayo ka sa Jess? Siya may naik ka Eh, sa manunod ako. Tiyo, dasi kasulti ni mo. Unsa man? Unsa man? Ayaw, magtalikod. Ay, pagtalikod, ipakita ang pagkagwapa. Pakita yung kagwapa. Asa yung message? Anong mas nindot na ito yung mga natong grupo pangan. Ha? Oh, Bangan? pangan. Ay, oh, kay dagko naman kay sir, daghan naman kay tastanan. Ay, Pilo na to si Ria. Oy, aris ako ha. Ay, apil na. Okay, apil. Yeah. Aris amigaw, Arin ka, oy. Uy, nga dili mo apil. Pilo na to si Ria. Ako ra may lalaki. Dili man sila. Ah, lalaki di ko. Ay, unsa dito? Okay naman na. Lalaki di ka. Okay na na kay Thorns among the rose man ka. Explain. Ikaw ang tunok. Tunok. Sa ili translate, explain. Explain gani, ikaw ang tunok. Ikaw yung mga Mga flowers? flower. Ako yung Ikaw puyog. Mao ba? So, di na sila mga apil. Kaya, tusukan mo na ko sila. Di, uy. Ikaw gani ang mga idol. Hello. Ha? Ano ito yun mo? Mangutan na lang ako. Di ba, ari man mag-istambayan si Jack. Ay, panagsara man siya diri. Kaya na naman siya negosyo. Mari naman itong na-importanting tuyo. Tama ba? Sige. Bro, kaila lagi ko ito niya eh. Ako sad. Hello? Kita mo to. Siya man to ko anang nagkulata ni Kuan ni Sir Jack dito sa Bukid Bitaw sa iyang restaurant. Ay, hala, oh. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ready lagi ko. Pwede ko. Saan mo kasi paso na mo? Maputol na sige paso na mo niya. Ako kay ginuna. O saan may ginuna ba, oy? Kato nadakpan ko. Ha? Nalakpan ka? Sa Scorpio? Sa Scorpio. Uy, ginoo. Uy. Ano nabuto ng korpyo, oy? Uy, dami lagi. Naunsa man ka? Unsa ka? Kasi balik ito ng itang Sir Jack ba? Oo, yan. Mali mapangandam ta ba? Ay, Makapangandam ta. Isa. Kung kato nangita ni sa kun ato pistola, unsa may mo anay mo tubo? Ako na! Ha? Tuloy ako ni makakuha ko di. Siyempre! Uy, mangandam gini mga tao kasama ko. Granada. Oh. Asa? Granada ni. Patak lang ka. Di mo na granada. Patak ba? Ikaw ba? Hugaw kay imong naong da. Hugaw kay imong naong. Magdari ito pistola ri ay. Oh, magdato pistola. Ikarami taga sulti Damo lang na to ba? Okay. Armalay sa ligot. Ready naman sa ko. Oo. O ya, di ka nang paltos. Di mo paltos. Paltos ba ti karol ani? Di man mo Ay, hoy! Hoy, nagkaguliyang mo dire. Oh, legit. Ano ba yung mga pahitabo dire? Wala mo kalibutan di ay. Awa kay nang ita. Hoy.
May tao na sige paso-paso dire. Oh, hay maron. Nangita ni Sir Jack. Yo! Timan ina ninyo, ayaw mo kumpiyansa. Punya sa ibuhato naman ni Chick. Ibaw ko ba kung balibo pag istorya lang ni mo daan. Tanawa ko, nandun na ito. Atong buhato na ni. Pangandam lang mo daan. Kung ka mga puta mo, patimbang ka. Para mo balik to ba? Dati puspos ba? Puspos din. O ya ikaw, nakay kasulti. Ako kasulti mo ha. Oy, kawa ka mamili. Hoy, kamo ba? Oy, duda mo, basig taga pusa office daw, taga Pigiti. Oy, paminaw. Ano to kurente? Paminaw, kay wa man ka pagdialog, wa man ka diha. Paminaw ha? Ay mo kumpiyansa sa tawhana. Kay katong tawhana, sige pangita ni Jack. Mao to'y naka-enkwentro ni Jack. Wala ko. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.